Hello guys, so karon nga video mag-practice ko sa akong English para makastorya ko sakto, naturally o fluently o basta na makatabang po sa inyo nga makastorya mo sakto. Mao naman ni ako nakita noon sa isa ka site, espressoenglish.net. Murag makatabang po ni sa akong trabaho nga sige atubang sa mga foreigners. At least ma-enhance gamay ang akong English. Makatabang pa ko sa inyo kung gatanaw pa mo. Okay, so good ako. Do you speak a lot of pauses and hesitations? Daghan good pauses o hesitations akong akong pag-English, di gina malalis. Do you have the difficulty expressing your ideas in English? Daghan kong difficulty para ma-express ang akong English. Akong English ideas naanad dubiyag Bisaya. So ang akong English ideas dili kay una ko kuha. Do you mentally translate from your native language to English? Ako ginang na experience, mabisaya na po na ako kasagara ang pasyente sa dili unconsciously noon. So pagbasa na ko na day secret ang pag-English, ang secret niya kay learn to think in English. So ay ang pasabot dapat practice ko gunahuna sa English sa akong mind. So daghan daw sa mga estudyante karon, pero tuo po ko nga daghan gyud na siya pareha sa kwa sa una estudyante ko nga galisod gyud ko sa English o bakikaw kong English. Naslay skill ng ito bro, then i-practice lang gyud sa ayo whether you're beginner, intermediate or advanced nga English speaking. Ito sulayan karon para ma-enhance ang atong English. Level 1 kay thinking in individual English words. So thinking in individual English words daw kay magunahuna kag isa ka butang, isa ka word parehas ra siguro, isa ka butang in English dili kay sa imong native language. Para sa akong English, sa akong English, sa akong Bisaya, sa imong Bisaya ra mo magtanawan ni hunaon daw nga English ang isa ka butang. So kay dili man ako mahuna-huna, istoryam gid ako. So let's start that. At least 10 daw nga words ang atong maunahunaan everyday ba ni pasabot niya hantod ma-master nimo ang level 1. Sugod ako sa level 1. Towel, doorknob, curtain, remote, blanket, cellphone, laptop, lamp, cup, sock. So pulo na to, and ato na ta sa level 2. Ang level 2 kay thinking in English sentences. So dire sa level 2 magunahuna daw ta complete sentences or phrases during the day. So ang kuan ni daw ang imong ginalihok, unsa imong ginalihok, unsa imong ginabuhat, ang ilang pasabot. Sige, ato sulayan. I have a cup. I'm drinking water. No, unsa naman akong English. I'm pointing outside. My shoes are dirty. I'm closing the door. So, ang level 3 daw kay functional English. Ang functional English daw ni real life situations. Gamiton nimo sa native language, and dahil nakagipalit sa imong adlaw-adlaw nga ginabuhat. Then hunahunahon nimo i-translate nimo og English sa imong mind. Dayon hantod maana do ka sa adlaw-adlaw nimo nga ginabuhat to. Ato sulayan. Unsa akong buhaton ugma? What would I do tomorrow? Unsa akong sudan ugma? What would be my meal tomorrow? Aha kung adto ugma. Where would I be going tomorrow? Gusto ko mopalit og pagkaon sa restaurant. I would like to buy food at the restaurant. Human na ta sa 3rd level, adto na ta sa 4th level. Ang 4th level is narrative English. Gahuna ka og mga story na iistorya nimo sa English speaking friend mo. Memories, past events nga ganahan nimo iistorya sa imong English speaking friend but through English. So ihunahunahon nimo sa imong istorya through English, pero di naman siya istorya sa iya. Hunahunahon lang nimo na mao na ang pag-practice ana. So makarelax na daw ka, dili na daw ka pressure kay imo ra man gyud na huna, dili ra daw kay pressure ang pag-converse kay imo ra man ginaw na ang pag-English, wa man nimo gi verbally speak. So dali ra daw siya dayon mabuhat
nga practice kung maanad na ka. Buhaton na daw nimo ni kung nakay free time. Ako lang ibalik ang upat ka level. Level 1, thinking of individual words. Level 2, Level 2, thinking complete sentences. Number 3, functional English. O number 4 is narrative English. Mao ang upat ka level sa how to speak fluently and naturally in English. Hope nga nakatabang ko sa inyo, and for any suggestions, just comment down below, and see you in the next video. Bye. Kadoosh. She sells shells on the seashore. Peeper piper pick a pack peeper purr.